judgment and law ang paghukom nga atong gisgutan nga giwali sa first angel's message na abot na ang iyang paghukom. Kanang pulong judgment ang pagdetermine sa Dios kinsay maluwas, kinsay dili, kinsay malangit, kinsay maimpierno, which is going on right now. Muna nga wat na ibalota nga wala pa'y tuas langit, wala pa'y naas impierno naglangoy-langoy, because judgment is still going on. Ang tao na ilalom sa silot sumala sa kasuguan o na ilalom sa gahum ni ana nga maong kasuguan mo nang dunay magbalantay sa kalinaw. Panalagi, ang gitudlo lagi sa Biblia, dili ang atong kaluwasan sa pagbantay sa kasuguan. Who disagree with you? Nobody. Because that's what the Bible says. We are not saved by keeping the law. We are saved by the grace of God. But why do we need salvation? Why do we need His grace? Because we have violated the law. Sa milabay nga gabi ang atong pag-introduce kaninyo sa atong main topic for the week, the reason for our hope. Ako nasaysay kaninyo nga gibase nato kini nga subject sa text sa 1 Peter chapter 3 verse 15. Ang teksto diin si Apostol San Pedro nag-ingon sa mga katawhan sa Dios. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag sa mga tao nga nagapangutana kaninyo sa paglaom nga anaa kaninyo. The reason for our hope. And in that program, sa atong presentation kagabi, akong gipresent sa inyo nga actually ang atong one of the main reasons for our present episode is to explain why we believe what we believe. Nganong ingon ani ang among pagtuo, nganong nahimong lahi kami itandi sa uban nga mga Kristohanon, nganong dunay mga unique nga doctrines, biblical ba or dili. And then one of the things that I have introduced is the fact that through the years we have been bombarded with a lot of accusations as a church. Some of the most notable accusations labeled against the Seventh-day Adventists are, and by the way, this is still prevalent in some areas nga wala kayo naka-update sa ilang kaugalingon. Number one, they accuse Seventh-day Adventists as a cult, C-U-L-T. They accuse Seventh-day Adventists as legalists. They label Seventh-day Adventists as deceivers. They label Seventh-day Adventists as sheep stealers. Kagabi atong gisgutan, unsa di ay ang ginganlag cult or mukwalify ba or dili? And we have expounded nga ang cult usa ka kalihukang relihiyoso nga nag-alirong sa usa ka central figure nga ilang ginatan-aw nga ang pinulungan ni ana maong central figure mao ang final word alang sa ilang kinabuhi, alang sa ilang pagpadagan, sa ilang pagtuo, o sa ilang mga kalihukan. And we have discussed some examples of renowned cults that has led a lot of people to destruction. So, in essence, we have justified nga Seventh-day Adventist is not at all a cult. It's an evangelical believer. It's a church that believes that salvation has only one reason for we have only one name on earth. Muna giingon ni Peter, rather ni Paul sa Acts chapter 4 verse 12. There is only one name on earth whereby we must be saved, and that's the name of Jesus Christ. So, if some people will insist nga cult man na sila, well, mo-accepta na, cult ta ni Jesus Christ. But we are not, Jesus did not organize a cult. Christ just gathered the people who believe in Him. And that's what we are. A people who believe in the merits of His salvation to His death on the cross. Karong gabi una ang atong himuong diskusyon, masinto na po sa another accusation being thrown upon your friends and your neighbors, the Seventh-day Adventist. Sumala pa sa librong
Answers to Objections, nga gisulat ni Leroy Edwin Froome. The charge is repeatedly and militantly brought against us as Seventh-day Adventists that we are legalists. In other words, that we depend on a keeping of the law instead of on the keeping power of Christ, and thus point men to the law rather than to Christ. Ang word nga legalism, usa ka na kapinulungan nga sa larangan sa teolohiya, sa natad sa teolohiya, ang iyang kahulugan, ang pagpasantop nga ang tao mamaluwas tungod sa iyang pagbantay sa kasuguan sa Diyos. Is that what we teach as a church? Seventh-day Adventist. Because we are charged with that. That's the reason for our topic this evening. We will be explaining why we believe what we believe, and why we teach what we teach, and why we preach what we preach, and in particular, why we keep the law, and what is the placement of the law in the gospel. Ato na, napa sa further nga note ni gihatag sa Answers to Objection nga libro, nag-ingon, now this is a grave charge indeed, meaning murag kuyawan ta maminaw kay kining grupo ginganlag legalists. Kami mismo medyo kuyawan mi anak kay we have a lot of resistance against it. This is a grave charge indeed, if it be true that we substitute law for grace and our frail powers for the divine power promised by Christ, then we are entitled only to condemnation, and we agree with that, by all who love our Lord and Savior. In fact, if we substitute the law for Christ, we are not really Christians. Ang mga tao nga nagtudlo nga dunay kaluwasan gawas sa pagtuo kang Kristo, dili na sila Kristohanon. Kay ang pagka-Kristohanon mao ang pagdawat sa kamatayon ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus, ingon nga bugtong paagi sa atong kaluwasan. Further, sa the same page sa 515 sa maong libro ng Answers to Objections, do we plead guilty to such a charge? The charge labeling us as legalists. Do we plead guilty with that? Of course, we do not. With all the vehemence at our command, we declare the charge to be false and unfounded. And that's the purpose for our presentation tonight. We insist that no fair reading of our teachings on the law warrants indictment of us as legalists. The same thing, no opportunity to listen to presentations of Seventh-day Adventists will indicate to you that we are legalists, because we are not. We are believers in Christ. We believe that our salvation is only by the grace of Christ, through His death on Calvary's cross, through which we accept as vicarious death. Katapusan nga part. So what do we teach? Or better yet, what does the Bible teach? What does Jesus teach? As a church, Seventh-day Adventists only believe and teach what Jesus, or what the Bible, for that matter, teach. Sa previous nga mga episodes, introduce na ko ang anindot kaayo nga portion sa alawiton nga giawit sa Heritage Singers. And I would like to emphasize that again, because I would stick that everything that we teach, everything that we preach, everything that we present to the public through our medium, different platforms like television ministry, radio ministry, are all based on the truth that is in this song. And that song says, God said it, and I believe it, and that settles it for me. Meaning, ang amo lamang tuuhan, kalabot sa doktrinas kaluwasan, ang amo lamang tuuhan, kalabot sa pagtulunan sa atong relasyon sa Ginoo, ang gisulti ra gyud sa Dios. And we know there is no other source for God's revelation of Himself except the Bible. Dili ta mo dawat og extra
Dili ta mo dawat og bag-o because God has already mentioned, no, nag-iingon sa Deuteronomy 28 verse 28 nga, ang tanang butang nga angay nato mahibaw-an ug angay gipadayag na sa Dios, things that we need to know so that we will be saved. It's already here in the scriptures. Any other thing that you may want to know may not necessarily be something nga importante para imong mahibaw-an aron ka maluwas. If there is anything that you hear and it does not square with the Bible, I would advise you dismiss that because that is not what God said. Remember that song, and you can sing it with me. God said it, and I believe it, and that settles it for me. I like that song. So karon nga kagabhion, akong i-present kaninyo what we teach. What is the rule of law in the gospel? What is the relationship of law and grace? Let's go on with that discussion. The earth, according to Isaiah chapter 59, or rather chapter 24, verse 5, mauni ang pulong nga gilitok ni manalag na Isaias. This is more than 600 years before Christ, meaning almost 3,000 years gikan sa atong time karon, may nalitok si prophet Isaiah describing our present world. Ang atong kalibutan karon, kining atong kalibutan nga gipuy-an, iyaning giportray sa Isaiah 24 versikulo 5. Matod pa niya, the earth is defiled by its people. They have disobeyed the laws. They have violated the statutes and broken the everlasting covenant. Of course, when that passage mentions disobedience to the law, ang gimin ana, ang kabubuton sa Diyos, nahugaw ang kalibutan karon tungod kay ang mga tao wala na mutuman sa balaod sa Diyos. Nahugaw ang kalibutan karon kay gisalikway nas mga tao ang nahasulat niya nga pulong, and I think all of us will agree with that. We have a very immoral world today. Darkness, moral darkness has covered the earth, and we don't deny that. In fact, it's getting worse instead of getting better. Daghan ang mga tao nga mo preserve sa morality of the world. Apan sa pagkakaroon, na-shifted naman po ang ilang definition sa morality. Kaya sa Isaiah 5 verse 20, gisultihan man po ta sa the same prophet. Ang nakadaot sa kalibutan karon kay ang maayo, gitawag na nilag daotan. Ang daotan, gitawag na nilag maayo. Ang kahayag, gitawag na nilag kangit-ngit. Ang kangit-ngit, gitawag na nila og kahayag. Meaning, there is a major paradigm shift. Ang mga tao karon di nakailaon sa maayog daotan. Why? They have rejected the arbiter of truth. They have rejected the standard of what to believe and teach in morality. The source, which is the Holy Scriptures. Sa diyang isalikway karon sa mga tao, ang mahitabo mao nga iya-iya ang mga tao og hubad unsay maayo, unsay dili, unsay daotan, unsay matarong. But as far as God is concerned, He has never changed. Ang iyang standard nga napadayag sa kasulatan is the same standard nga ato barugan sa pagkakaroon, because for those who believe in God, the only way to know what is right and what is wrong is through the revelations of Scriptures. Naapoy, pinulungan din mga ikson, paminawan ninyo ni. Nag-ingon din the earth, how do we protect moral values in our immoral world? Unsaon man nato pag panalipod ang maayong moral ni ining atong kalibutan nga gidescribe ni Isaias nga hugaw na kaayo. Dili ba yan na environmental pollution ang gisgutan ni Isaiah? The earth is defiled by the inhabitants thereof. Isaiah 24 verse 5. He's not talking about environmental pollution. He's talking about immorality, the decay of moral values, ang pagkaanam kawala sa sense of right and wrong. What is the reason for that? And how do we protect that? Kay matod pa ni Isaiah,
Because people have put aside the laws of God. People have put aside the ordinances. What is written in the Word, gireject sa mga tao. So, how do we protect and preserve the values of our world? The answer is found in Revelation 14, verse 6. Ako ning explain sa inyo. Ang Revelation 14, verses 6 to 8, gitawag kini og the first of the last 3 warning messages God want the people of the world to know. Munang kanang Revelation chapter 14 verses 6 to 12 naa diha ang gingalag the last warning messages, the 3 angels message. Mensahe nga hilabihan ka importante nga sumala sa saysay ni Apostol Juan sa pinadayag. Lanog ang tulo ka manulunda sa makusog nga tingog, milupad sa kahanginan, ug milukop ang ilang mensahe sa tibuok kalibutan. Ug mauni ang mensahe sa unang manulunda. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, to every tribe, tongue, and people. O ang message sa first angel, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come, and worship Him who made the heaven and the earth, the sea, and the springs of water. Mauna ang major nga mensahe nga angayan ipalanog sa kalibutan karon nga gidescribe ni Isaiah nga hilabihana kangit-ngit tungod sa immorality, because people have neglected the source of the definition of right and wrong, which is the Word of God. So ang katapusang tawag karon, the last message that should be heard by people is to fear God and give glory to Him. Ngano man? Kay naay paghukom ang Diyos. Now when we say naay paghukom, judgment implies responsibility and moral choices. Kini ba yung essence of judgment, which we will be talking in some future episodes? Maunay nawala karon sa daghan nga mga religious nga pagtulunan. Nahimong lain-lain na ang ilang definition ug sa unsay paagi nga ang Dios muhatag og reward sa nanagsunod kaniya ug muhatag og punishment sa wala magsunod kaniya. Lain-lain na kay nawala man ang ilang concept of the true message of the Bible regarding the judgment. Ang judgment necessary na siya aron mahibaw ang Ginoo kinsay iyang luwason kinsay dili. Kinahanglan na ipaghukom. Kay di man magsilbi og ilangit lang niya ning mga tawhana nga wa kaagi sa paghukom. So dili nato madawat ang pagtulunan nga bisan kinsa nga namatay karon og mo greetings ta nila, mag-birthday sila, happy birthday ni tanan ba nga nangamatay to sa langit nga hasta og well, I want to tell you, heaven and hell, the final destination of all people who live in this earth, heaven and hell, they are tinuod na siya, but that is coming. Wala pa kana karon. Ngano man naa pa may agihan nga judgment. God is still going to make a judgment before He can determine who goes to heaven, who goes to hell. So ato na nga susihon karon unsa may rule. God's law is the basis for morality and the standard of judgment. Muna nga, kanang law of God, kanang gingalan nato the 10 Commandments, mauna siya ang basihanan sa moralidad. Munang na will known ang 10 Commandments, the moral law. Moral law gani, ang nagahum sa maayong paginawi sa mga tao. Muna'y balaod nga, ato sundon aron mailhan ta nga, nagtamod sa insakto nga moral. Pagbarog sa pagkamatarong. Sumala pa ni Santiago. Sa Santiago 2, versikulo 12. So speak and so do as those who will judge by the law of liberty. Sa Bible, ginganlan ang kasuguan sa Diyos o ang balaod sa Diyos og law of liberty. Balaod sa kagawasan. Gani ni apay iyang pinulungan sa Revelation 11 verse 19. Then the temple of God
was opened in heaven, and the ark of his covenant was seen in the temple. Muna na ang gingalag, the judgment scene. Doon ay paghukom. Ug ang paghukom adto himua sa gingharian sa langit. Because God's presence is there. All the record books of heaven. And one of the evenings, we will be talking about the process of the heavenly judgment. But right now, what we are telling you is, do na usay mahitabo nga judgment sa dili pa moabot ang katapusan sa kalibutan. Because ang katapusan sa kalibutan, according to Revelation chapter 22, mauna na'y panahon nga ang Dios mobalik diri sa yuta aron sa paghatag o ganti sa tao sa matag usa ka tawo sumala sa iyang binuhatan. Nga sa Ecclesiastes kapitulo 12, ang basihana niya sa judgment, ang gibuhat sa tao madayag man or matinago. Meaning, ang basihanan sa Dios sa judgment, ang kasuguan sa balaang kasulatan. Pariha karon sa atong yuta. Ang tao nga angayan hukman siya, nakasunod ba siya sa balaod sa yuta or wala? Kung wala siya makasunod sa balaod sa yuta, gukdunon siya sa kamot sa balaod. Apan kung nakasunod siya, proclaim siya nga acquitted. Kay bisag na ay accuser, acquitted, na pamatud-an nga wala siya sala. That's the kind of process that is going on right now. God is determining who will finally receive the reward and live in heaven, and who will finally receive the punishment and burn in hell. But that is a process that will have to take place before He comes. Ang pangutana, unsa may relationship sa law and the judgment niya. The Ark of the Covenant, which is in the throne of God, where the judgment takes place, contains His law. Kaya din higani sa earthly sanctuary, katong sugo sa Dios si Moises, pagbuhat og sanctuaryo, aron ma-demonstrate nako sa mga katawhan sa Israel ang akong paagi sa pagluwas. Muna giingon sa Psalm 77 verse 13. Sa Exodus 25 verse 8, let them make me, verse 8, Exodus 25 verse 8, nag-ingon ang Diyos kang Moises, let them make me a sanctuary that they may know that I am with them. Apan sa Psalm 77 verse 13, nag-ingon sa diha nga, thy way, O God, is in the sanctuary. Which means, ang imong paagi sa pagluwas, O Diyos, gidescribe diha sa sanctuaryo. Dunay daghang muebles ang sanctuaryo, dunay daghang characters ang sanctuaryo, ug ang sanctuary service, apan kining tanan points towards one Savior, which is Jesus Christ. So all the things that you see in the sanctuary, all the characters and the people inside the sanctuary are related to pointing to only one source of salvation, Jesus. But it is demonstrated in the sanctuary. Ug usa sa anindot kayo nga talan-awon mao nga sa most holy place sa langit ng sanctuaryo, makita nato ang covenant didto, ang Ark of the Covenant. Naana sa Old Testament nga earthly sanctuary, sa sulod sa most holy place to ang Ark of the Covenant, nga dunay duha ka manulunda nga nagtabon sa ibabaw sa maong Ark of the Covenant. Naa dihang kasuguan sa Dios, o naa diha ang pako sa duha ka manulunda, sa ilalom sa pako sa duha ka manulunda, naa diha ang trono sa Dios nga gingalag the mercy seat, which is the Shekinah glory. Now, ang giportray ni anak kay Hulaan mao nga ang pundasyon sa pangagamhanan sa Dios. God's law is the foundation of His throne. Meaning, ug doon na may paagi sa iyang pagpalakaw sa iyang panggobyerno, both sa langit ug diri sa yuta. Gigobiernohan ka na pinaagi sa iyang kasuguan mo na ang foundational constitution, and all those who claim to be citizens of the kingdom, all those who claim to recognize God as the sovereign power, ang nag-ila kaniya nga labaw sa tanan, they are bound to obey the law, which is the foundation of God's kingdom, the foundation of God's throne. But that law, according to the Bible, is reflection of what God is. Muna yung higala sa
mabasa nato sa therefore now ang akong point mo ni judgment and law ang paghukom nga atong gisgutan nga giwali sa first angel's message. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Naabot na ang iyang paghukom. Kanang pulong judgment, ang pagdetermine sa Dios kinsay maluwas, kinsay dili, kinsay malangit, kinsay maimpirno, which is going on right now. Muna nga wat, nahibalot nga wala pa ito as langit, wala pa naas impirno naglangoy-langoy, because judgment is still going on. Part na siya sa gospel. O ang law, ang hinungdan nganoy na ay judgment. Kaya ang tinuod nga pagkasulti, ang gospel mao nga, we are saved by grace through faith in Christ. But we are judged by the law. Naluwas ta pinaagi sa grasya, sa kaluoy sa Dios kanato, sa dihang nagpakamatay siya sa atong luna dito sa Kalbaryo sa cross. Bisan pag nakasupak ta sa iyang kasuguan mo ng law of the covenant, naa dito sa Ark of the Covenant, naa ang law, nagsimbolo na sa justice of God, apan ibabaw sa maong justice of God, which is represented by the law. Anaa ang mercy seat, ang iyang kaluoy, ang iyang grasya, ang makaluwas nato nga bisan kung we are judged according to the law, we are saved by the mercy seat, ang kaluoy sa Dios, ang iyang pagpasaylo ragay makaluwas nato, dili ang atong obedience sa law. Ang law nahimula ng basis sa pag-judge na. Ni ato padayonon ang pagtuon. 1 John 3 verse 4. Nag-ingon na, kinig, will nun kaining a verse. Whoever commits sin also transgresses the law, because sin is transgression of the law. Ang pagpakawalay bali sa kasuguan, sala. Unsa to? Ang pagpakawalay bali, ang pagyatak sa kasuguan. Sin is breaking God's law. Now, meaning, kung walay law, sa may i-break. Muna nga, dili gid ta pwede ingon nga Kristohanon nga magsultis mga tao nga, we do not need the law. There is no law. Kay sa Bible, dili manggod magamit ng pulong law versus grace. Muna huna-huna sa uban, maluwas kuno ta either by keeping the law or maluwas ta by accepting grace. There is no teaching in the Bible that says law versus grace. Ang teaching sa Bible mao nga related kana silang duha, law and grace. But what is the relationship? In some of the previous episodes, ato na nang gi-explain kaninyo. Dili na sila magkabulag, pero lain na sila function. Law simply points people to their sins so that they will know they need a Savior. Pananglitan. If this younger child have, og dili ni siya tagaag balaod sa sulod balay, walay restriction ang iyang ginikanan kaniya. Bisag unsa pwede niya pangitaag pangatarungan. Bisag unsa iyang buhaton na kung ang bata maanad sa ingon ana nga pamaagi nga ang iyang tanang buhaton pwede niya ma-rationalize, masulusama na sa atong sosyedad karon nga wala nagtahod sa pulong sa Dios. Doon na may ginganlan gud karon og rational ethics. Ang mga tao maka-justify og unsa ilang gihimo pinaagis pagpangatarungan. Muna nga, pwede ma-manipulate ang balaod yutanon. Kay kung ang tao makapangatarungan, ma-describe man siya nga wala makasala because of the way he justified himself by rationalization. Pero sa tubangan sa Diyos, anyone who violates the law of God is a sinner. Muna nga, haligi nga dako ang atong pag-isip sa kasuguan sa Diyos, the Ten Commandment law. Apan kana nga law, matod pa diri sa Bible, love always leads to obedience. Naamanggoy mga tao nag-ingon nga, Pastor, kuti naman gunang imo pa nang napuluon, wala na may napulo kasugo ron. That's the most common thing that you will hear. Wala na napulo kasugo ron. Giilisda na sa Diyos, giilisda na ni Jesus, ang kanang napulo duhara. Bahigala. Ang pag-define ni Jesus nga
ang Ten Commandments is a commandment of love. The law of God is a law of love. Wala na nagwala sa pagkanapulo niya sa iyang Ten Commandments. Kay ang iyang description higala, maora man na, nga law of love, kini siya, busa, kini nga law of love, o giingon pa gani niya sa John 14 verse 15, if we love Him, we keep His commandments, meaning we love, because it's a law of love. Now, according to 1 John 2 verse 3, now by this we know that we know Him, if we keep His commandments. Ang bugtong paagi mapaila na to sa Diyos, nga nakailang kita niya tinuod, mao nga, nagbantay ta sa iyang kasuguan. For he who says, I know Him, and does not keep His commandments, is a liar, and the truth is not in him. Now, what is the role of God's law then? Kay ang pagbantay di is kasuguan, dili mangyud na anak mo'y basihanan sa atong kaluwasan. Maura man ay basihanan sa Diyos sa paghukom, because He will take every act into judgment. Ecclesiastes 12:13 and 14. And the judgment determines as to who goes to heaven, who goes to hell. But it is the mercy of God that actually gives the salvation. Kay kung ibase sa iyang justice, kitang tanan, mga laglag. Kay pulos man ta, mga disobedient. You see? According to this text in Romans 3 verse 29, by the law is the knowledge of sin. I would not have known sin except through the law. For I would not have known covetousness unless the law had said, you shall not covet. Ang bugtong hinungdan nga, mo-recognize ko nga nakasala ko. Kung maay makakumbinsir na ako nga ang balaod kung ang law akong na-violate. Muna nga, ang tao makaila siya nga nakasala siya, pinaagis iyang pagtanaw sa kasuguan. Because the law simply is like a mirror. You will not be convinced you are a sinner until you see your dirt in front of the mirror. Kaya mo man ay trabaho sa mirror. Ang mirror, imong atubangon, mutudlo ni mo ibulingon ka. That's exactly what the law says. Og nakabayulit ka, apan wala ka nagtanaw sa law, may gawa mo ko kasala, makarationalize ka. Apan kung nagtanaw ka sa mirror, makita ni mo, ay, bulingon gid ko. Because the law points you to your sin. Muna yung ni Paul sa Romans chapter 7. So, what is therefore the rule of grace? Kung ang law mo point ka na to, paingon sa atong kasalanan. Kung sa man po'y relation niya sa grace, klaro kaayo ang pagtulunan sa Biblia, higala. Ephesians 2:8 and 9. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Dili sa imong kaugalingong binuhatan kay makapanghambog ka, kundili pinaagi sa grasya ni Kristo nga imong gidawat, pinaagi sa pagtuo. Now, does grace therefore do away with God's law? Kaya mo manayon nila, lagi, ang gitudlo lagi sa Biblia, dili ang atong kaluwasan sa pagbantay sa kasuguan. Who disagree with you? Nobody. Because that's what the Bible says. We are not saved by keeping the law. We are saved by the grace of God. But why do we need salvation? Why do we need His grace? Because we have violated the law. Kaya kung wala tayo violation sa law, ano manginahanglan pa man ta grace nga? Because there is a law that exists, and that law reflects. Nagatudlo ni mo, sinner ka. Nang kay sinner man ka, you need His grace. Mudangop ka nga to sa Savior. Mudangop ka. Ingon na ang giingon sa Biblia. Romans 3:31. Do we then make void the law through faith? Certainly not. On the contrary, we establish the law. Ato bang ipakawalay pulos ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? No. Matod pa ni San Pablo sa Roma 3:31. Ato hinoong gipabarug ang kasuguan. Tanawaran ng pinulungan ni Ginoong Hesus sa Mateo 5:17. Kamo man gigamit sa uban, particularly kanang Roma 10:4. Si Jesus mao ang katapusan sa kasuguan. Ang ilang gihuna-huna, ang meaning ni ana, paglansang kang Kristo dito sa cross,
Wala po'y kasuguan. Nawala ba ang kasuguan sa dihang nalansang na si Kristo? Unsa gisulti niya sa Matthew 5:17, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa paglaglag sa kasuguan o sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa paglaglag kundili sa pagtuman. Kay sa Roma 6 versikulo 14 nag-ingon diri, for sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Unsaon man nimo paghubad ka ng pulong under the law? The word under the law, under the penalty of the law, or under the jurisdiction of the law. Ang tao na ilalom sa silot, sumala sa kasuguan, o nailalom sa gahum ni ana nga maong kasuguan mo nang dunay magbalantay sa kalinaw. Kay ang mo-violate sa law of the land, parehaan ng mga pulis kibali, ang ilang katungdanan diri mao ang pagbantay sa kalinaw. Kinsa may ilang dakpunon ang mga tao nga wala mutamod sa pamalaod sa yuta. Maupod na sa tubangan sa Dios. Ang mga taong dakpunon, ang mga taong bound to be punished, ang wala mutamod sa iyang kasuguan. A repentant sinner is no longer under the penalty of the law, but he is still under the jurisdiction of the law. Wala na magpasabot kay naghinulsol na siya, gihatagan na siya sa grasya sa Dios, na karon wala na labot ang kasuguan niya. Kung ikaw madakpan tungod sa violation sa traffic, for example sa speeding, apan mo anha ang pulis kanimo, ang traffic officer, ug moingon, you have a violation, kinahanglang ma-fine ka. Ug mangayo kag pasaylo mo, sir, primero man ako ni nga offense, pwede ba ko nimo pasayloon? Kung moingon ang traffic officer, okay, pasayloon ta ka sa pagkakaroon. Apan unsa may ang isulti nimo? Ayaw na gyud pag-violate pag-usab, kay kung mo violate pa ka pag-usab, ako na kang dakpon. That's the meaning. Ang pagkapinasaylo nimo ni anang panahona tungod sa imong violation sa law, wala na maghatag kanimong lisensya nga human ka mapasaylo, dili ka na ilalom anang balaura. The moment you violate that law again, you are bound to be, you are subjected to the jurisdiction of the law. The law reveals our need. According to Psalms 19 verse 7, ang balaod sa Dios hingpit, nagausab sa mga tao, nagausab sa kinabuhi. Muna ang mga tao nga makaengkwentro sa Biblia, bisag unsa pa kangit-ngit sa ilang kagapon, bisag unsa pa kayabag sa ilang karaang kinabuhi, once they encounter God and know that His law is a reflection of His character, kanang tawhana mausab. Mausab siya. He who has the knowledge of sin, yun diri, because of the law, cannot help but go to the Savior and is covered by His grace. Makalilisang ni nga pinulungan. Ang tao, let me enlarge my siya nga nasayod kalabot sa sala tungod kay naa may kasuguan nga nagtudlo kaniya sa iyang sala. Dili makatabang sa iyang kaugalingon gawas kun muadto siya sa manluluwas nga mao ang mutabon sa iyang mga sala. Again, akong i-emphasize, the church are not legalists. We are not teaching, okay, sorry, ang atong PowerPoint slides na ay nahimong kausaban, so ato ning ibalik. Okay na? Okay. Sorry. Very sorry for that. Ingon ini mga kaigsuunan. Therefore, we keep the law not to be saved, but as an expression of our love to Jesus because of His grace that saved us already through faith.
ang Seventh-day Adventist, dili legalist. Wala nagtudlo nga ang atong kaluwasan pinaagis pagbantay sa kasuguan. Nagtudlo ta, sa gitudlo sa Biblia, naluwas ta tungod sa grasya ni Hesus. Apan sa dihang naluwas na ta tungod sa grasya ni Hesus, nahimot ang obedient sa iyang mga kasuguan. Kay kung humanta niya luwasa, wa na hinuon na to bantay ang iyang kasuguan, mahimot ang subject sa condemnation sa law. Teacher, matod pa sa usa ka tao nga miduol kang Hesus. Unsa man ang dakong sugo, unsa man ang dakong balaod, itubag siya ni Ginoong Hesus. Ang iyang tubag, ang kasuguan, mao ni, higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing. O, ikaduha, matod pa niya, higugmaa ang imong isig katao. Mauna ang duha kasangas kasuguan. Gugma paingon sa Dios, gugma paingon sa isig katao. Apanwa na magpasabot, gi-eliminate ang napulo. No. Ang pag-summarize na niya. Kay ang unang upat kakasuguan, mo man na ang atong reflection sa atong gugma nga to sa Dios. Ang next 6 from commandment number 5 to commandment number 10, mao na siya ang atong pag-ila sa atong gugma nga to sa atong isig katao. Apan ang tibuok na pulo kasugo naa sa pundasyon sa gugma. Apan kanang maong pundasyon sa gugma nabahin sa duha ka sanga. Pag pamatuod sa gugma nimo nga to sa Dios ug sa gugma nimo paingon sa isig katao. One, on these two commandments hang all the law and the prophets. Muna ipinulungan ni Ginoong Hesus sa Matthew 22, verse 49. Niining mao nga duha kakasuguan. Ana diha ang kinatibukan sa mga kasuguan or sa balaod sa Dios. Maingon man ang gigamhan sa tanang mga manulugna. Ato kunong tagsa-tagsahon. The entire law can be summarized in one word. Love. Kinatibukan. But the one summary of the whole law, which is love, has two branches. Love to God, love to man. Ato kunong tagsa-tagsahoning subay ning hatag sa Dios sa duha ka papan nga bato ngadto kang Moses dito sa bukid sa Sinai. Kay mo man ay sinugdanan. Muna ang uban nagaingon nga, para ramang gudto pastor sa mga Hudiyo, muna ang gihatag kang Moises aron ipatuman sa mga Hudiyo. Pagka-unfortunate nato higala. Kung ang atong hunahuna sa napulo kasugo nga gihatag sa Dios, ngadto kang Moses sa duha ka papan nga bato, kung hunaon ta na nga, para rato sa mga Hudiyo, we are very unfortunate. Because the law God gave was not for the Israelites, it was for the whole humanity. Ingon pa diri sa Exodus 20, verse 2. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Although, that is addressed to the Israelites, apanahimo man ang simbolik sa atoa. Ako si Hiyuba nga inyong Dios, ako ang naghabwa kaninyo gikan sa Ehipto. Ehipto, nagsimbolo sa imong kanhi nga kinabuhi. Muna ang pasabot niya sa mga Israelhanon. Your life before was the slavery of the worldliness and the sinfulness of Egypt. Simbolo na nato karon kitang mga tao karon mitalikod nas karaang kinabuhi. Ang atong Ehipto, ang atong karaang kinabuhi, ang atong pagkaulipon sa sala, talikdan tato. Iya hatong gihatag, gihabwa tan iya gikan dito og karon iya tang gitagaan sa iyang kasuguan. Unsa may iyang sugo? Number 1. Ingon pa niya, higugma ang Dios ug siya lamang ang alagari, wala nay lain. Well, is that an unfair kind of law? It proves our love to God if we do not recognize others as any other God. Because there is only one God. Sugo numero 2. Dili ka maghimo sa imong kaugalingon og mga linilok nga larawan ni magyukbo ka kanila. Ginganla na sa pinulong in English, idolatry. Sa Binisaya, pagsimbag Diyos-Diyos. Higala, reasonable na siya. Wa mong wilaing Diyos po, ug musimba taglain nga Diyos, ug mutawag taglaing ngalan, inay siya ang atong tawgon. Kung muadto ta amahan, gisulti ni Ginoong Hesus na,
Sa bagong tugon, nag-ingon siya, no one cometh to the Father but by me. Walay makaadto sa aman gawas pinaagi kanako. Apat, kadaghan sa mga tao karon mugamit og daghang ngalan, dili ngalan ni Hesus. Mugamit og ngalan sa tao, bisan pa og unsa kabalaan kanang tawhana, dili na nimo magamit kung muadto ka sa Dios alang sa pagampo. Bisag unsa kabalaan na siya sa Biblia. You cannot use that name, you cannot use that person when you go to, because God said, thou shalt not make unto the graven image, thou shalt not bow down yourself to them. O si Jesus po ang nag-ingon, no one cometh to the Father but by me. Tanawa po ang ikatulo kasugo. Ayaw gamita ang ngalan sa Diyos sa pasipala. Meaning, balaan kaayo na ngalana. Ayaw gamita sa bisan unsa nga yaga-yaga nga pinulungan or kaha lightly, because that is a violation of the law of God. And number 4, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you labor and do all your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. And if you go farther ni ana ang kasuguan, nag-ingon siya, kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ug sa adlaw ikapito mipahulay siya, gipanalanginan niya o gibalaan niya kini. Ug sa Ezekiel chapter 20 verses 12 and 20, gihingnanta nga kanang iyang gipahulayan nga adlaw, iyan ang gihatag sa tao aron mahimo nga handumanan nato og niya. Aron kita makailang nga siya ang Dios nato nga magbubuhat ug maglalalang, siya pod ang Dios nga manluluwas. Mao nang Sabbath. And that is at the center, at the heart of God's law. Recognizing no other God and recognizing only God as Savior, only God as Sustainer. Mao na ang ending sa usa ka sangas kasuguan, the law of love towards God. 1, 2, 3, 4. Apan ang ikaduhang sanga sa kasuguan, kung balaod sa Diyos, ang 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unsa man ang number 5, honor your father and your mother. Now, gishift dayon sa Ginoo ang atong gugma paingon sa atong isigataw. Ang una nato nga higugmaon gyud ang atong gikautangag kabuton sa atong kinabuhi, ang atong amahag inahan. Balaod na sa Dios. Ang ikaduha, dili nato patyon ang ato isigataw. Thou shalt not kill. Ang ikapito, dili nato hilabtan. Ang dili mao ang atong pinakaslan nga sa thou shalt not commit adultery. Ang ikawalo, thou shalt not steal. Ayaw pang hilabot sa butang nga dili imo. Number 9, thou shalt not bear false witness against your neighbor. All of the 5 so far are related to prove to God that we love our fellow man. O ang number 10 in particular, ayaw kaibog sa mga dili imo. Butang sa imong silingan, asawas imong silingan, bisag unsa nga dili imo, ayaw kaibog ana. Usa gihapon na sa pagpamatuod nga nahigugmata sa atong isikataw. Now, kana nga balaod, gihatag sa Dios sa tao, and by the way, we will be discussing that in the future evenings during this week. Kanang giingon sa mga tao nga, ang gigamit gud ninyo kana pamangdaang tugon, nga ira mo na sa mga Israelano, matay labot ana. We will be discussing that sometime during this week. Kay mo na usa sa mga labels nila, paingon sa SDA, Seventh-day Adventist, kagamit pamangguna sila sa daan tugon. Wow! Wa ba di mo ilabot sa daan tugon karon kay naanay bagong tugon? We will be discussing that a little bit more thoroughly in our Reason for Our Hope series. Okay, niyata sa pinulungan nga gisulti ni Psalm ani David. Psalm 111 verses 7 to 9. All his precepts are sure, they stand fast forever and ever. Ang tanan sa iyang mga kasuguan siguro og kini sila mubarog sa walay katapusan. Meaning, na-reveal na niya sa Israelites dito sa duha ka papan nga bato nga gihatag kang Moses, and it was not just for them, it will stand forever. That's why it's still moral law today as it was moral law before. And anytime the Israelites before violate that, they have become immoral.
So it is with us today. Kung mo-violate tayo ining kasuguan, mahimutang immoral. Why? Sa father niya nga pinulungan sa maugihapon, He has commanded His covenant forever. The word forever means it will stand as it is now. Hinumdumi. Ang pag-violate sa law, ang pag-disobey, ang pagkadili matinumanon sa kasuguan sa Diyos, muna hinungdan nganong si Lucifer, nawala gikan sa langit, nahimulag siya, gipapahawa siya dito because of disobedience. Mauman po na ang nahitabo kang Adan o kang iba. Gipapahawa sila sa tanaman sa Eden because they disobeyed God. Mga kaigsuunan, maupod na sa ato karon gihapon, naana sa Isaiah 59 verse 2. Ang imong kalapasan, ang imong kalawayan, ang imong pagka masinupakon sa kasuguan sa Diyos, mo'y nakapahamulag kanimo gikan sa Diyos. Your iniquities have separated you from God. Your sins have hidden His face from you so that He will not hear. Kanagong disobedience ng biruwana nga tigbuwag. Bisan sa panagtiayon. If one party disobeys the covenant of relationship, it usually severs, makaputol sa relasyon. Higala. O sa pinulungan sa Hebrohanon 8 versikulo 10. This is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. Muna gamit sa uban para raragi pastor sa Israel sa pagtuo diha kang Hesus. So, nakita ninyo ang relationship sa law and grace. Dili sila magkabuwag. They keep the commandments of God and the faith of Jesus. Meaning, ang commandment, igora na nagtudlo nimo, nga you need the Savior. And when you accept the Savior, then you are saved. Even if you have violated the law. That's the essence of the relationship. And that's what we teach as a church. Niya pa, sa Revelation, chapter 20-14. Blessed are those who do His commandments, that they may have the right to the tree of life, and may enter to the gates in the city. Mga kaigsuunan, we all know, with with unveiled face, unfolding us in a mirror, the glory of the Lord are being transferred into the same image. Makanunayon ganitang gatanaw sa kasuguan sa Diyos, nagtanaw ta sa iyang kinaiya, ug mo reflect na ngari ka nato. Nalipay ka iko, kay doon ako'y nakita nga picture, so I included it here. It says, mirror on the wall. Kamu na hinumdo mo ana nga pinulungan. Ana-ana sa known kaayo nga movie, Cinderella man tingali ito, whatever that is. But it is a very well-known proverb. It says, mirror on the wall. Who is the fairest of them all? Pero sa ato ingon nga mga Kristohanon, ang ato ikasulti ingon ni ini, mirror on the wall. Is Christ seen in you after all? Higala, kung ikaw tumutuo ni Kristo, kung ikaw midawat sa kaluwasan nga iya ni Kristo, bisan pag-unsay imong nahimo nga kasupakan sa kasuguan sa Dios kaniadto, mapasaylo kaniya, kay ang maong kasuguan mo tudlo nimo, dili ka makaluwas sa pagtuman, makaluwas kanimo ang grasya ni Hesus. Tanawa siya, isipa siya, nga mao ang reflection, gireflect diha sa iyang kasuguan. And if you look at His law, and His law is written in your hearts, and you look up to Jesus Christ, who is the very reflector of that law, higala, you become like Him. Mirror on the wall. Is Christ seen in you after all? Bisag unsa ka kahugaw, kung ikaw midawat sa kaluwasan nga gihatag ni Hesus, hinluan kaniya, pinaagis iyang grasya. Bisag unsa ka kamasinupakon sa iyang kasuguan kaniadto, kung ikaw mi-recognize nga ang imo dieng pagkamakasala mo hinungdan nga nanginahanglan kag maluluwas mo duol kaniya, iyang tabunan ang imong kasalanan. Higala, that is what we believe, and that is what we teach, and that is biblical.
And that is not legalism. That is salvation by grace through faith in Christ alone. And that is what we believe. The reason for our hope.